sa kinabuhing dayon. Sa imong kinabuhi, gugma ang kadasi, ayaw na paghiga, o laing pangbutang. Kay ang Ginoo, anaa kanimo, kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita, uban kaniya, mabanaw kita sa kinabuhing dayon. Mga igsuon ni Kristo, may gabi kanaton tanan. May gabi sa Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pinaupunta ang Diyos paglaom, maghatag kaninyo sa kahigitan sa kalinaw, ug ang Ginoo sa kinabuhi. Wana kanunay kanaton tanan. Mga igsuon, nagatuo kita nga ang bugos sa panaghiganay ug pagpinatiay, pinaghiusa kanato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios nga sa kanunay nahinumdum sa atong mga maayong buhat ug nagapasaylo sa atong mga sala. Pag-ako kita karon alang sa atong igsuon nga siluwit. Ginoo nga akong Dios ang kamatayon sa may igsuon siluwit. Nagpadayag sa kamatuoran kun unsa kamubog ang among kinabuhi ni kalibutan. Apan alang ni atong nagatuo sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos di mao hinungdan sa panagbulag sa pakikiusa mo kanamo. Ania kami nahiusa pagtuo paglaom isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadangat kanamo ang kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo dining panahon sa pagsulay o pagbagutan, samtang nagaampo kami alang sa muigsuon nga siluwit o sa tanan naghigugma kaniya. Kini among ipangayo kanimo pinaagi sa mong nabanhaw nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog ang lingkod. Pinudlo gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay nasayod kita nga ining katun-as na ning atong gitan og pulunanan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og pulunanan didto sa langit. Sa kapulunanan na walay katapusan ug siya gayon ang nagbuhat. Usa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita na samtang ania kita ni kong lawasa. Layo kita sa puluyanan sa Ginoo. Kay na kinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong magkita. Masaligon kita kaayo o palabihon nato, mamiya kita sa atong puluyanan. Ining lawasa, mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, kung kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puluyanan o didto kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo unautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong tubag. Ang Dios akong kahayag, akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, akong kaluwasan, kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang akong dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan.
ang Diyos ang Kaya kung akong panabang. Usa ka butang akong ipangay sa Ginoo, kini ang akong ipangita nga magpuyo unta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi nga magsud-ong unta ako sa kahigugmaon sa Ginoo ug magpalandong sa iyang templo. ang Diyos ang kahayan akong panabang. Nagatuo ako nga makita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta nga maisugod ang Ginoo, paglingkod sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. ang Diyos ang kahayan akong panabang. Palihog tindog at ang sinungan si Kristo nga mamulog pinag si Evangelyo kapag basa. Pagdayi ka lang kanimo, Ginoong Heso Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan, ang pulong mo, O Ginoo, among kahayag o kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Heso Kristo, Hari sa himaya, na walay katapusan. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangan, baksig hugot ang inyong mga bistik diya sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga. Samad mga sulbuon nga nag-ulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok. Aplihan dayon nila ang putahan. Bulahan katong mga sulbuon nga naglagan sa ilang agalon, nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya. Palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam. Bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Ug timan kini kung naibalo pa ang tagbalay kanus na moabot ang kawatan, dili gayud siya motugot. Kalungkapon sa kawatan ang iyang balay. Usa kamusap, kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa oras nga wala ninyo paabutan. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog lingkod. Atong paminaw ng komentaryo sa atong binasa. Pagpangandam alang sa kinabuhing dayon. Sa atong Ebanghelyo, kita gitawag ni Kristo sa pagpangandam. Sama usab kini sa pagpangandam nato sa atong kaugalingon, kay wala kita makahibalo kung kano sa moabot kanato kining gitawag nato nga kamatayon. Ang kamatayon dili angay kahadlukan. Tinuod kadaghanan kanato mahadlok kung hapit na kini moabot kanato. Ang kamatayon kabahin sa atong tawhanong kinabuhi. Kitang mga tao mamatay. Mao nga ang kamatayon dili nato kahadlukan. Ato kining atubangon. Kay diha sa kamatayon makita nato ang kamahinungdanon sa kinabuhi sa tao. Kung kita mismo wala masayod kung kanos sa kini moabot kanato. Mao makita gitawag sa pagpangandam kanunay. Ang importante kapuy-an nato ang atong kinabuhi inubanan sa tugma sa Dios. Ug ang atong pagkinabuhi dinhi sa yuta
nga nahisubay diha sa kinabuhi ni Kristo. Ang kinabuhi Kristohanon makita diha sa atong pagpuyo, sa atong katilingban, sa atong pagpakiglambigit, sa atong isig kaingon. Maayo nga pangutan-on nato ang atong kaugalingon kung giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi uban sa atong isig katawo diha sa katilingban. Ibuhat ba nato ang angay nga buhaton isip tao? Nagkinabuhi ba kita nga may dignidad o irespeto ba nato ang katungod o dignidad sa uban? Makasulti ba kita nga andam na kita mo atubang sa kamatayon? Kung dili pa, doon na makita'y panahon sa pagpangandam alam ni kay kitang tanan padulungman sa kamatayon. Bao nga magpuyo kita na may respeto sa dignidad o katungod sa atong isig katao o may paghigugma sa atong Diyos. Kini usa lamang kapaagi sa pagpangandam alam sa atong kamatayon. Palihog dito. Masalibon o matuubon sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo pag-ampitan ngadto kaniya sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Napanhaw nga Ginoo, ikaw ang sumbanan sa among kinabuhi. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw ang saad ulagway sa among pagadangatan. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Anak sa Dios kami anhi aron paguntog sa sala o kamatayon. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Pulong sa Dios nga nagpalingkawas kanamo gikan sa kahadlok sa kamatayon. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Gilansang na Ginoo, gipasagdan sa kamatayon, gibanhaw sa himaya. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoong Isus malubong magbalantay ug tuguran sa pahulay sa kalag. Ihatag ang kalinaw nga walay katapusan alang sa mong igsuon nga siluwin. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Mga igsuon ang matuod natong pulukanan ato sa langit usa mag-ampo kita sa mahal sumala sa gitundo ni Hesus kanato. Amahan namo nga nasa langit, pagdayon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong kaharian. Matuman ang magpakuha bisay kami sa langit. Akayan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pagpasaylo kami sa among mga sala. Ingon magpasaylo kami sa nagsala kanamo. O dili mo kami tuyan sa palulay, pinunuhan mo sa kami sa dawakan. Amen. Ginoong Isus sa among manunubos, imbutan mo ang paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangiliyo po kami kanimo. Upaya ang mga nagsubo karon ug sa puwanga diha sa imong mahigugmaong pugtod. Among suon nga siluy kay ikaw lamang ang santos o ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa inyong kamatayon, ibuksan mo, alang ka namo ang daghaan sa kinabuhi. Ginoo, pasaylua luwit sa iyang mga kasalanan, ug ihatag kaniya ang kalipay, kahayag ug kalinaw diha sa imong mahimayaong gingharian hangtod sa kahaturan. Amen. Bulahan katong nangamatay diha sa Ginoo, papahulayon ta sila gikan sa ilang kahabo ug maguban kanila ang ilang mga maayong binuhatan. Pahulay nga dayon ihatag ang luwid o Ginoo. Bagay mong kahayag na dapat kaniya ang abot sa pangkuhan. Upahulay yung tasya sa malinaw. Amen. Amen. Hinaot ang iyang kalag,
o ang kalab sa tanang nangamatay, pinasikat sa kaluoy sa Dios, upahulay malinaw hangtod sa kahaturan. Amen. Hinaut-unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa Panginoong Kristo. Manalangin ug upay kanato ug sa dakong kaagom, upahin sa matagduha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong awiton ang katapusan namin. Ang Kinabuhi sa tao, sama sa usa ka binhi, kung alimahan pa kayo, mutulog kinig mo lambo, ug unya atong kahamtong, sama sa atong tanong, kay ihumon man sa gugma, gugma sa isig kay nun, kay ingatong kinabuhi, kinabuhi o sara, o sama sa kabinhi, sa gugma kita gipili, kay kinabuhing bilihon, ulawan ang panahon, atong yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundon, atong yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundon. Ay, Kausa mo. Para nakabalik. Kaya nakasirawas.